Guys, doon. Yeah. Oh, tama na yan. Yan guys, kala tayo utong isahog natin sa kon. Sahog tayo ti bangos nga prenito dinengdeng ti Ilocano. Ini guys, dala na alak Andre Branco. Naimes ato dinungdung. Kinaminsan nagsida ko yung bilang nagala kayo yung bilang ito. Inya daw bumi. Kata dinungdung mo. Ito lang guys, take ko sitsidami ti probinsya. Kung may itinanim, may aanihin. Andre, what are you doing? Mula lang ito ko guys, tipong to. Murdong titaltalon. Titaltalon. Sabsabali kasi ito atin guys. Batik-batikan. Padubungan na. Andre. Lagay na tangkanan matito ala. Ano tayo pang binim ano. Pang sumaruno. Ito banda na to eh. Ayan. Sakto guys, ada pa gitarong ijoy balay. Pang dagdag. Minalaman? Tapos law kan may tibangus na prinito. Oh. Yan guys, doon. Yeah. Oh, tama na yan. True. Konti lang, pang sahog lang naman sa akon. Pang dinengdeng lang. Yan guys, ada tinagangonan. Pang biniman na yun sa maruno. Naglapag-alalan ti sid-sida. Ito yun. Kaya sa atin guys, may ulan miti sayote. Patubimiti nga sayote. Arong umadun to man yun, dapat itarong ito. Hindi sayote guys, ang nabigay. May basit pa lang. So, umuli dito, iparsana dito. Magranto pag-alalan man tisid-sida. Saan guys tumawa tayo tarong ba? Ang laok jadi nang deng. Nakausog manal drin. Usog manal drin eh. Nangatang ang banda nga to. Ang kita natin. Nagalas. Sila na itasing. Nagalas ko na. Ang sabong bunga na matan. Basit lang. Papa, pabuhat. Ay, saan? Haan, may kapito nagkatul tamay sa. Gini nagmatay gini duwa. Talo gayam na tayo sirok matamay sa.
Anton. Ya. Ang dinengdeng. Yan guys, kita nyo, dagalala ti tokmom. Tipis pan. Dan? Yay. Pa! Pa! Pabatay. Ah. Hindi dito. Kumunta. Bala ka talren, uwi na kami. Sinalak ka lagi ti piya kan. Marong kababas ya. Ang sid ah. So guys, hindi kami balayon. Nagdengdeng tayo at isida tayo matarong sipaw. Pero pa. Dati basit nga bangusit pa. Law kayo. Natin nag-aayos yung memorial mo. Sa gitaro. Ano pa yung tarong din? Sa di bangusin babat ko guys. Pagod nga tarong. Kali pang sasahog mo. Yan, pispan. Babat ti danom tanong mading umisit. Mariyate lang ito siya daw po niya. Kaya mas na yung dungdung up. Yan guys, prito tayo ti bangos. Ano, pang sahog tayo. Kung mapansin nyo katawan di ipos man, bali mo namin nga sindan. Yung sahog may di mo lang itikwa, gulay, prito minute lang. Luluto ko may pa ng tinapon. Yan guys, ito na eh. Paburo ka titanom. Kabel tayo ati ulo nga isaw kayo. Ati lang kayo isaw ko guys. Ulo. Bali, paburukan tayo ato. Yung gana ko ha. Kano lumasa din tayo sa baon na. Dito ano. Tapos kan tayo tibagoong na. Ati lang tirikado natin guys. Yung basit nga Ajinomoto. Lang at lang guys delikado na kaburakan tayo pa yata ng pirmita no lumasa din sa baon na sa tayo kabel di gulay tayo atoy sila kano ni Aldrin ng baby ko sinama na yan guys surain tayo lang magburak ka dyan sa tayo kabel di saug na. Bakit? Nantok ka? Ha? Hay ka sa kanya. Sa kanila. Kuha ko unan mo? Kung pa, ulan. Unan lang? Dito ba ulan? Opo. Kuha na. Pas pumupa. Hindi na magkumot ang init-init. Nagbisyo. Oh. Manamay dito. Hindi. Hindi. Hindi ka na. Yeah. Oh. Papagulin ko yung ulan. Yung? Yan guys, nagpik sa burat na na eh. Bali kabel tayo gulay na. Kabel tayo nga gulay. Puro bagong pitas. Yung nasa ito eh.
Yan guys, renta lang ang maluto. Yan guys, ito yung dinugtog niya. Mangan. Sabaw. Kung kunin mo yan, akin to. Yan prinito guys. Mali na padawat kami pwede karuba mi. Yung naman mi. Kainan ko na mata. Pwede ko guys. Kay bagis nila mas.